Usa ka Cameroonian national ang nasikop human gikatahong migamit o gadaghang mga alias o nga mo check-in o mga hotels apan kalit lang kini mo biya og way bayad-bayad. Si Luan Mirondina sa report. Pinasikad sa warrant of arrest, nasikop ang 40 anyos nga si Tony Anderson o sa Cameroonian national. Si Anderson, kinsa nagatubang og kasong estafa, nasikop sa barangay Green Hill, San Fernando, Miyerkules Santo sa hapon. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sokalit, hepe sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police, nga ubay-ubay na nga mga hotel sa dakbayn sa Lapu-Lapu ang nabiktima sa langyaw. Usa na is mangilad na siya ba? So gamitan niya sa plantalya ang kanimong hotel para ingnon siya nga dato adunahan siya. So ihan ning gamiton then yun nga kalit lang siya og pahawa sa usa ka hotel nga dili mo bayad. 2016 pa, gikatahong nakasulod sa nasod ang langyaw. Apan sa mga dokumento nga nakuha gikan kaniya, migamit siya og nagkalain-laing mga pangan. Gikan pag-arrive niya, naabot siya Mindanao, tapos adik Manila, Mindanao, tapos nga rin sa Cebu, tapos sa Cebu transfer from one place to another. So para lang to evade arrest. Nagpaila siya ang unang-una Canadian citizen, however pag-check nato dili niya magpaila sa usab siya og kuan, magpaila usab siya og Cameroonian and so on and so forth. So daghan kay siya gigamit nga pangalan. Apan ang suspitsado nagdumili pagluwat og pamahayag. Nothing to say. Ang suspitsado nakakuha pa og quarantine pass sa lungsod sa San Fernando gamit ang iyang alias nga Stefan Jomo. Subay sa mong hitabo, giawhag sa Lapu-Lapu City Police Office Director ang mga kapitan sa pagsusi sa background sa mga langyaw nga nahatagan og quarantine pass o hataganan og quarantine pass pinaagi sa pakigalayon sa labing duol nga police station. I suggest na they should first coordinate with the police, no? Kay wa ta kay balo kung sa background sa maong foreigner. Karon lang yung hapon, nasubay sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police, pinaagi sa Bureau of Immigration nga ang pangang Tony Anderson gigamit usab sa laing langyaw. Padayon pa karon ang gihimong pagsubay sa tinuod nga identity sa maong langyaw. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.